Tara, ahos. Ahos? Giragana na ako kay mamo ka na ikuwang. Murag, napa jud. Pasod. Sa may sudanon nun, oy. Libog ko hagot, gano'n na ning sudan, boy. Adyo nang, dinungag, dali ra, sudan. Libog ka dyan, kung sa'yo naunaan na to, sana pisudanon ron. Ay, ita dyan nga ni, oy. Jimmy! Dali na ko diri! Naman. Palit sudan dito! Mo tay sudan, sige ra mga cellphone diyan ka mo. Una-una kung sa'yo sudan ron, ako ra magaling panunaon mo. Wala ka dito? Pasod ano na to? Palit ko dito ka ng tao ko naman palita ka. Tao. Oh. Sige, nag-cellphone. Huwag ganun kung sa'yo sudan, pasudano ng patag dilata ni. Panggulay guys, masusansya kayo. Laka na! Pagdali niya! Daghan ka ng hurot kwarta, sir, mag-load ng cellphone mo. Laka na dito. Dahil nakapalit na ka? Hoy! Asa maglamasan yung saan mo na pagluto? Guway lamasan eh! Lakaw sa dito kaw! Balik dito! Kay way lamas! Lakaw! Palit-palit ano yung gaway lamas yung saan pagluto ano eh! Puros taong na! Ano ka maingon na pili? Nakalik ko! Balik dito! Balik! Kay way lamas na! Saan na pagluto na ho! Lakaw dito! A few moments later. Ay, tara. Bombay. Kano Bombay naman po na imong gipalit? Unsa na? Pagluto na unsa man lutuon na mo dai? Isahon na na! Pamong Bombay naman na imong gipalit! Nasa buwara na oy. Ari ko! Gusto ko ginisa! Na. Balik dito! Balik dito! Unsa na Balik pagkuha dito! na? Ahos! Ilista beron mako. Lakaw dito! Balik dito! Ahos Sikuwang. siguro! Murag ahos rin siguro kuha eh! Ahos. Lakaw! Ay, balik oy. Aw! Ginisa! Ang ganahan! Tara, ahos. Ahos? Giragana na ako kay mamo ka na ikuwang. Murag! Napa jud! Pasod unsa na? Tarong nga pagsuko ba eh. Kuan tanan ba? Mantika og magic! Naman po kami ingos. Lakaw dito! Balik dito! Binu- Basta di lagi na maluto ron! Guwang nag-magic og mantika sa pag-isa na! Sa pag-isa og way! Ilista ba, ilista Mantika! kay- Lakaw dito! Ilista ba kay aron din ako Mga na lagi na kuwang lagi! Mantika og magic! Muna na kuwang nga lasa Wala na. na! Teka. A few moments later. Yarog makuwang pa doon kompleto na ni. Agiguan na mo balik-balik kay palit-palit. Yaro ani. Na. Dito na na. Oh, ito na! Muna kuwang na eh. Mga naman dyan ay kuwang ani. Na, dito na. Lutuan na na! Ano tuwa? Kompleto naman! Lutuan na na! Guman! Hindi mo pala! Ginama. Ako pag gigwag ko na palit-palit ato gikapot Dito! balik. Magluto na niya! Giguguan ko. Ikaw na yung luto, ana. Ako na yung muluto, ginamag. Ikaw na! Luto! Pagdali! Giguan ko lako-lakaw to dayoy gikapoy ko si balik-palit ana di wa ni mo kompleto wa gitag sa tagsa na nimo gikapon na ba ko. Tuwa na diha ako. Nakaw! Ikaw na yung luto na! Kay gihaguan ko! Na ginagay giguan kag suko na ho. O gihaguan kag sugo na mo kay bulukon ka di ka kasabot! Di na mo kumpletoon! Bahala po na mo. Naka dito! Na wa. Bahala mo mga pasmo mo diha oy! Kinsa pwede mo pasmo! Kamu man! Laka na mo dito! Bahala mo diyang mga pasmo mo oy! Danlana na ninjo!